Kung saon nimo pagbalansi sa imuhang wants ug sa imuhang need. Kano sa ka mo determine or naa ba kay formula or unsa may imuhang saon nimo pag-decide sa imuhang mga wants ug sa imuhang needs. Ang ako agid sir, ang wants gid nako gid sa amo agid ni Jackie is tanang sobra na mo sir. Padung gid na sa wants. Kanang needs sir mo ginay top priority na mo. So pag determine na mo sir kana day to day na to nga mga kuan, mga finances or mga pamalitunon or unsa pa na diha, mga luho. Ug unsay sobra sir, magahin na mo sa wants. Munay basic lang namo nga sa amo lang sir ha ni Jackie. Kung ganahan mo travel, basically sobra na namo. So sobra na na after sa golf kay need man ang golf no. Yes sir, need kay ang golf sir. Need gid sir kay labi na sa ako sir kay di man kay ko athletic na tao. So most likely ang akong pasingot na gid sa golf. Yeah, one thing pod is kung mabantay nimo sir, di kay ko hilig mag-phone bitaw. So once nga nakoy ka meeting, nakoy ka storya, wala tanan bahalag mag-miss call unsa pa ka importante afterwards pag ginan ako sa ma-entertain. Di gid mabantayan. Di na ako mabantayan gid kay niari ko golf para mawa bitaw mga day-to-day stress na to sir. Balag bati ang duwa, part man siya sa duwa ang bad day. So at least nalipay nakapasingot mo yung bottom line. So need na sa ako na sakto. Muna ilang giingon nga a bad day in the golf course is still better than a good day in the office. Yeah sir, kana.